pamilya ang alpabeto. Sa usa ka dapit, adunay nagpuyo nga usa ka pamilya. Ang pamilya ni Haring Patinig ug ni Rayna Katinig. Aduna sila'y mga anak. Si A ang kinamagwangan nilang tanan. Sunod mao si B nga gisundan ni C. D, E, F, G, H ug ni I nga gisundan usab nila ni J, K, L, M, N, O, P, Q, R ug ni S nga gisundan na usab nila ni T, U, V, W, X, Y ug ang katapusan ng ilahang kinamanghuran nga si Z. Daghan kaayo sila sa ilahang pamilya. Pero nagkailhanay sila sa usag-usa. Malipayon ang pamilyang alpabeto. Usa ka adlaw, nagdula-dula ang managsuon sa unahan sa ilahang balay. Kasamtangan nga nalingaw na pag-ayo ang mga bata sa ilahang pagdula-dula. Sa dihang gitawag sila sa ilahang papa. "Manganak! Pamauli na kamo!" tawag sa hari. Apan, ang nitungha ra, mao sila si A, si E, I, O, ug si U. Busa nakahukom si Haring Patinig nga tagan nila siya og gante. "Ikaw A, hatagan tika sa tingog nga A. Mao ka na ang akong ganti. Ikaw E, hatagan kanako sa tingog nga E. Mao na ang imong ganti. Ikaw I, hatagan ko ikaw sa tingog nga E. Ug ikaw O, tagaan ko ikaw sa tingog nga O. Ug ikaw katapusan kang tagaan sa ganti. U, tagaan tika sa tingog nga U." Nalipay pag-ayo ang mga bata ug misinggit sa ilahang tingog. "A, E, I, O, U, yay!" Pagkataod-taod, nangabot ang uban nilang mga igsuon human kini giapas sa Rayna Katinig. Nakasaksi sila sa gibuhat sa hari nga gihatagan niya tingog si A, E, I, O ug U. Naluoy ang rayna sa iyahang kawaag usa ka anak nga walay tingog. Busa gitagaan niya kini og tingog. "B, ikaw hatagan ko sa tingog nga B. Ikaw C, aduna kanay tingog nga K. Ug ikaw pod D, aduna na sad kay tingog nga D. Ikaw F, hatagan tika sa tingog nga F. G, ikaw magtingog ka sa tingog nga G. Ikaw H, ang imuhang tingog kay H. Ug J, aduna kanay tingog karon nga J. J. Ug ikaw K, imuhang tingog mao ang K. K. L, hatagan tika sa tingog nga L. M, ang imong tingog kay M. N, aduna kanay tingog nga N. Ikaw P, ang tingog nimo kay P. Q, magtingog ka sa Q. Ikaw, R, imuhang tingog ang R. S, magtingog ka sa S. Ikaw, T, ang imuhang tingog kay T. T. Ikaw sa V, hatagan tika sa tingog nga V. V. Ikaw, W, aduna ka nay tingog nga W. W. Ikaw, X, tagaan ko ikaw sa tingog nga X. X. Y, hatagan ko ikaw sa tingog nga Y. Y. Ug ikaw, Z, ang akong kinamanghuran, hatagan ko ikaw sa tingog nga Z. Ug nalipay pag-ayo ang tanan. Ug nanganta sila sa kantang para sa pamilyang alpabeto.